Kini. Huwag kinapay nakasakop-sakusa. Ug naam kay tao. Ako ni sulubon ni kining pinagbabawal na teknik. Maho ang panyawat. Nita. Tangalong layip mo kini ang bayad doy. Wey! Ah. Ako gamit itong pinagbabawal na. Maho. Kuya. Napo mi si tuko dito ba? Musta na kami na yan? Sa ugal ba karon? Semua ay pabuhay ko to. Paitag kwarta oy. Kuya. Matay ni Lugara. Tumuyar ba? Pumalik na lang kata. Unsay mamalik? Kaya nga no, gibalikan day ka. Di ba wala? Hindi tayo pwede inagtagpo. Muna, ato na lang padayunon. Ang atong relasyon. Ay! Ano? Ano si to? Ako balik ko. Esa, na ako nakalimtan. Pinagbabawal na teknik. Uy, ay, mamaway sa kata. Sige, ari na mamaway, araga, ari ko. Katumoy tukmod. Ikaw kayo kapoy na kay sagkas bukid oy. Budya oy, ibugto na kayo. Uy, isa ba ba? Kapoy ra na ni mo eh. Tara. Ay, salamat. Naglakaw na kita mga busngog. Ikaw yo. Inay doy. Ay. Sabda gamay da. Ay nako doy. Asa kagay, ikaw ay masigir doon ni mo. Ay, sakit kinanokmot ka. Ba't na ko? Nanda po do. Kinsa ka ni? Singalan nimo nga. Ay. Tibor mo ni sininaw. Oo, kailan ko ani no? Kaya na ba? Tibor gyud. Nauli oh. Tiburli. Lama kada. Amak. Nag. Uy, dre. Ari dre. Dre. Grabe na asang. Grip mo. Da, mo ni pago ni mo. Tara. Dadon tani ko. Ikaw. Timur. Oy! Kamom din na! Dadoy musloy! Oh, ano dire? Oh, ano? Ano mo dire kay las musloy dadoy? Mo dire na usaw. Dire. Oh, Imo man sa ninabor. Bisa man sinina. Ya. imo ginibor. Di man ako Patay. mo man na. Oh, na pa brepo ni mo. Ah. Grabe.
Unsa akong pasingalan no. Naimaho ni tamarindo, simuta ko no. Nini mo tanyaw. Kasaka ko do. Ano yung wasok sa linaw? Bantog na Tarawa ako ka sa sa linaw! Sayang Sayang brief. Wala si pang brief ron. Kuha ni mong brief ako! Oh! Patay ka. Patay ka sa kuha ko latahon ka ron, no ah! Duyo ako pangitaan yung brief ah! No ah! Patay. Wala! Bunogin eh! Hintay ka lang. Patay juga ang buanga ka. Bantog na nawa yung brief. Wala si pang brief. Muli pa mo ni mo ron. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Sumpa ko. Gawat ka bagak. Tamo man na. Napay brief ko. Ano pa niyo sa kuha? Tanawa! Simutag! Oh! Gikawat yung tibor. Simuha ka sa lina! Paano kayo? Tamo man na to. Di man ako. Napay brief ko. Ano ba sa inyo? Sakto kay Burolin! Tamo man na na. Napay brief ko. Kami mo po! Uy! Katubor din din na! Tumugin niyo ko. Di man ako. Tamo man na. Napay brief ko. What's up mga kabusgog? So, by the way dai no, kanang ang unas tanan akong pasalamatan ang Ginoo nga nagapundok mig balik karon. Ya, nakahimo na sad mig video nga makapalingaw sa inyo ha. So, hopefully nga suportaan gyapon mi ninyo. So, karon starting to shout out dai me. Shout out tanday ko ni Kurt Ortega, Pusale Pakibo, Joanna Pakibo. Salamat sa tanan taga-karkar nila ni Brian Kamuta, Vincent Barangan, Haser Barangan og especially sa akong bayaw nga si Kuya James Barateria. Sa akong mga magwang, mga gwapa, di lang ko i-mention sila basta kibaw na sila. Og kang RJ Balansag, kang Raymond Camerong, Lovely May Evangelista, Banjel Evangelista, Ate Helen Mondrano Tirana, Jimet Jilin, Charlie Kluan. So thank you ninyo mga kabusngog. Salamat! Salamat. Gamay! Sunod magpa-shoutout! Shoutout ni kong kwan. Christian Katarigan Ortega og si Divine Mata. Salamat. Shoutout ko sa akong mama na sa Manila. Shoutout ko sa akong uyab naroon sa Siburon. Punta nga, i-subscribe ba ninyo? Daghan pang amo ang i-video i-upload. Salamat guys tanan, salamat. Shout out sa akong bilingon. Thank you. Shoutout ko sa mga kumama nga nasbalay nga naglaba. Ay! Hello guys! Shout out ko sa mong kauban duha ka buok nga ang usa busy sa trabaho, ang usa gilantan taon. So, ay mo kalimot, please like, comment, share, and subscribe! Sige, thank you. Pagkatapos kong mag-MC sa Euphoria nung nakaraang Sabado, ako'y nagpunta, alam nyo ba, sa favorite hangout ko.